Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Di ka maminaw eh. Bugot mo eh. Kabrat ka! Oh! Lasa! Lasa ba? Bagay mo eh. Bagay mo. Ay, oy, ayaw, oy. Kamo ba? Isumbong mo na mong father ron. Loko! Be! Ano ni? Gano mo ba? Unsay problema? Na, magbagay unta sila sa lulong og king father ay. Ngano man? Wa pa din. Uy. Patok ka mo siya eh. Dan lagog bogot nulong pa diray. Kamong duha, sunod mo na ako. Nagyabag din ron. Takas tayo lay. Balikon ko niyo diha. Nana, father. Nana pader! Di na ko gustong mausab ba to, ha? Dili na, father. Sorry, father. Sorry pader. Magigsulti na niya ako sa inyong mga mama. Oh, anong hilak man ka? Alam ko yung subong sa kumama pader. Pandagon niya ko sa akong pagkasakristan. Sige naman sa ingon, pandagon ko kay wa ko'y nakuha sa sakristan. Kaya wa gyud bitaw kay nakuha. Kamong duha, wa mo'y nakuha sa inyong pagkasakristan. Kay kung doon na pa, wa unta tang tulo magatubang karon. Tungod kay hapit mo magsukmagay sa wa gyud nada nga hinungdan. Kakuha ba mo sa kong ipasabot? Oh, father. Ako pader, wa ko kasabot. Ha? Nganong wa magakasabot? Ay bugo man ko. Oh, Naka-award man ko na mong iking ni father gahapon. Oh, law kawa lagi. Da. Mayra? Pwita sa mo sister eh. Imo mo sa tang tiwasan. Ang pagkauwaw naman good mo. Mula mong mga batang way buot. Kumidya ra magutong akong pagtawag niya bugo. Si Kaloy day. Kapila na ako ing nagbugo ah. Wa ram ganina. Lahi-lahi man good ang tao, bro. Doon ay magkadawat og sakit nga komedya. Doon na say dili. Parehas na ako. Saway ako'y saway inagbugo. Sagpaan tagid ka. Aw, di man sad gyud ko matawag ni mo bugo. Ang akong pasabot ba, mag-amping kita dapat sa itong mga sinultihan. Mga nilihukan. Kaya nagserbisyo gutas simbahan. Sa ato ba? Magplinastik yun ta. Nga nang plinastik man. Kaya di man da free mo pakita sa tinuod itong pagkakita. Parehas na ko. Bugal-bugal doon magid ko. Sawam na. Sa ato pa, wag yung kay plano nga kuhaan imong pagkabugal-bugalon. Oh. O di ba, ipahiluna malang imong pagkabugal-bugalon? Oh. Bro, nagserbisyo tas Ginoo pinaagis pagserbisyo sa simbahan. Irespeto na to ang simbahan nga atong giserbisyuhan. Irespeto na to ang Ginoo nga atong gisimba. Oh, siyempre uy. Ginuog na. Pero dili igo ang pagsulti lang, bro. Kinahanglan pud nga ipakita sa buhat. Ug ato lagi kapakita ang atong pagrespeto sa Ginoo, pinaagi sa atong pagrespeto sa atong isig ka tawo. Sister, maninuod man ka. Ang buhot ni Mululong. Ari na ko, oy. Uy. Sister, asa ka kuyo ko? Ato sa merkado. Kuyo ko. Unsa na yung paliton? Nangka. Pakanaan niya kong apil ha? Bisan di ka na siya ganahan og nangka. Gunahan ko eh. Oy,
ang love team rin eh. Kuya? Kuya Piping, sad oy. Oy, ang magtiayon man di ay ni. Ha? Ikaw, gid nang? Magtiayon. Love team ra tong akong gingon ha. Magtiayon ginang iya. Ayaw anak nang uy. Di ka ganahan. Ambot nimo. Pag hinulsol na ka mo, kaya pinatapos ang kalibutan. Kadungog mo adto. Sa kalibutan. Hapit ako nung matapos ang kalibutan. Uy, pag minyo na dahil mo, bahala, gwapa mo magkauyab. Namuha si Lida. Kalain niyo uy. Sige sa'yo, sayaw na ng tala. So, ano yung istorya? Kamong mga katoliko, biyahe na ninyo ang pagsimba alam mo larawan, aron dili ka mo maipyerno. Yeah. Giataki na sa dangatong relihiyon ay. Sagdi na sila uy. Lahas na. Ay, di na lang sanunta sila mamira na to, no? Bahala na lang gud kung mangsangyaw sila. Respetuhay lang gud unta. Kinig yung mga tawhan na. Ato, kuya. Di ba tiya? Di lang ko. Bata ra ba dahil nila mga bersikulos Biblia? Ngawa ra ba ko makamemorya? Ikaw lang, Ring. Oy, di ko oy. Ay kining mga batanon ay. Adto alulong kaw. Kanang inyong pit senyor. Oh. Oro yung magdani sa kaldayo. Huwag katapusan. Ay, maduklan ko man gid ang tawhana ining akong payong ba? Ay, Ay. mamuli na tayo Ay. na. Manukol, manukol ka tara, mangulit. Kalma lang nang, kalma lang. Mga brad, mga sis. Uy. Donation lang gamay. Para sa pagsangyaw sa maayong balita. Ay, unsa man? Kauban mo anang nagwali diha? Ay, oo, sister. Lawatan ninyo Bisan ang- pila lang gud na donasyon. Ay, ngiga ninyo no. Sige mo pamira na mong mga Katoliko. Unya ari mo mangayog donasyon na mo. Hoy pagamot-amot mo oy. Ayaw mong pangayo na mo. Amo rang gisangyaw ang kamatuoran, sister. Nagsangyaw mos kamatuoran. Nga inyo man ming gibirahan. Ha? Ay, sister. Gusto lang mo na mong tabangan nga makalikay sa kaalao. Ha, may pag-ikay mo hawa diha day. Aron makalikay kas kaalautan. Kay kapuspuso na rabag yung kay ko ining payong ninyo. Ginoo ko. Bilang payong ba? Bilang payong. Unsa ba piping? Nang, Ring. Kalma lang, nang. Dili. Titi, lakaw na lang ti. Palayo ti sige na. Ay, pag-usap na mo sa inyong kinabuhi. Diyos lang ang makaluwas o dili, mga ripulto. Ay, kanahan ko ning babayhana ay. Buhi ko piping unsa ba? Buhi ko. Mamauli na ta. Oy, mamauli na ta. Baka kita mahinuntag burok ka ni kalakihatan na. Kulbaan ako ganina uy. Abigyan ako bugnoon ni ng milagring ang babae. Isuga gid ay niya sa. Hinoon, makairitam sab sila. Respetuhay ra gud sa relihiyon, dili magdautay. Ngano man ka? Ganina ra lagi kang kahilom-hilom. Naglibog ko, Lid. Ha? Saan sa man? Naglibog ko kung mupadayon ba kong panguyab ni mo. Maparihas lagi niya kang nang milagring. Unsa? Hoy, ikaw ba? Ayaw pagbugal-bugal ha? Huwag ko magbugal-bugal. I'm serious. Naong biya ni mo bro uy. Tinurang kong gisulti, oy. Naguya ba day ka nako nga wa man? Wa ba lagi? Pero, nagplano ko. Kinuo ko. Una na lang ko nimo ha? Ha? Ayaw! Uy! Uy, ako kamot, uy! Okay, sorry. Una na ko nimo. Lid! Sis! Ay.
tubig, inom tubig. Okay, na. Oh, kana. Okay. Noon sa man ka, yung nagpadama kasi mong gibati. Ay, makalagot man kung kaayo. Sige, tagbira. Unya ari mangayo na tog donasyon. Maka high blood. Ay, pasag dito, oy. Di mo tao tapadutlan nila. Ping, nganong ila man yung kahatag initan, no? Bitaw sa no? Nganong initan man yun nga dili man takure. Ay, karaan na sa dana, Ping. Kung hitag bag-oy. Ano na ginita mo na di sa tatirmos. Wala sa mo. Tanawa, gipunan pag yun. Wa na gay lami, Ping. Sige, ako usbon ay. Nganong initan? Nganong initan man yun nga di microwave oven? Ay, pakatawa ako, Ping. Sige, Ping. Di pa ko si ako, Ping. Ikaw ba, da? Maninood magkagring. Maninood magkagring. Nganong gipatawag mo ng pader? May bawa na nato ron. Nagabot niya. Basig na yung nakasa na to. Ay. Murag naglayan na kuntiyanda. Mga dudong. Wa pa man si Father. Magawas ko ha. Ha? Asa mo ka, kuya? Iyan ang tanan. Sugod na ta. Father, pwede magawas na ako, Father. Kadiyot ra ninoy. Asam dayon ta ka. Sige, kadiyot ra makaday ni. Sige, sugod na lang, Father. Sa sunod simana, mubisitas tong parokya ang imahe sa senyor gikan sa syudad. O karon pa lang, hawanan na nato ang tuong bahin ubos sa altar. Kanang imahe ni San Pedro Kalungsod, ibalhin una nato sa Daplin. So kanang mga lingkuranan diha, i-adjust na nato. Ay, nawa na murag naglain na kinakuntiyan. Di ni pwede unya-unyaon, ha? Kinahanglan buhaton gyud nato dayon. Limpyuhan pa ni nato ang simbahan. Limpyo naman pero mas palimpyuhon pa gyud nato. Og noy i-supervise ning imong mga batos, ha? Tingalig dunay mo sibat. Okay, Father. Ay, wala lain na naguskuntiyan. O na, murag doon na nagigustong muling kawas. Ay, biskot na ni. Pwede tingali mo magpatabang sa mga youth, Father, no? Aron, mas madali ba? Ginahanglan yun may mga babae para sa arrangement. Pwede sad, pwede. Father, Ay kabala ka noy. Doon na ra mo yung snacks, ana. Kinoo ko na. Gipangingot akong bugbog. Ako'y nangurok na kong tuhod. Murag di naging madagpugong. Noy Piping. Usa may imong... Oh, Pre! Noy, Pader, ganina, rabitaw ta kong mugawas. Ingon makakadali ra meeting. Nanay ni gawas, kuya? Awa pa, intro na to. sige noy, adto na sa CR. Pagdali, noy. Perting si Kata ni mo, Ping, no? Ikaw ra may gisumsuman sa mga taga-simbahan? Oh, nagtagay rin sila. Unsay nagtagay? Ako magkain sumsuman. Di mo na mahimong sumsuman kung way tagay. Nakahimo kapag yung joke, Ping. Wa ka mauwaw diha. Wa kay ikaw may akong katubang. Pero kung lain na siyempre mauwaw ko. Onya, unsaon naman lang imong duty sa simbahan, Ping. Muli blas ako, Gring. Mura mag-empleyado. Mulive pa. Bitaw, Gring. Wa pa ko'y naong ikatubang ni Pader. Unsa may buot nimong ipasabot? Ako'y mananghid ni Padre nga mulive ka? Oh, Oy, di ko Ikay pananghid dito, di lagi ko kaharo ni Pader. Atong mother. Nag-joke ka, Gring? Wa!